Ezekiel 42. Unya gidala ako sa tawo ngadto sa gawas nga hawanan ug dayon ngadto sa balay sa amihanang bahin sa templo. Kining balaya dili layo sa balay didto sa kasadpang dapit. Ang balay may sukod pauyon nga 50 ka metros ug ang gilapdon 25 ka metros. Ang usa ka bahin nag-atubang sa hawanan sa kilid sa templo ug ang laing bahin nag-atubang sa agianan sa hawanan sa gawas. Tulo kini ka andana ug ang matag andana bihas murag hagdan. Sa amihanang kilid may agianan paingon sa sulod nga may gilapdon nga 5 ka metros ug may sukod pauyon nga 50 ka metros ug may mga pultahan kini dapit sa amihanan. Mas gagmay ang mga lawak sa itaas nga andana kay ang mga agianan mas dako kay sa ubos ug sa tunga-tungang bahin sa balay. Ang mga lawak gipahimuta nga 3 ka andana ug wala sila'y haligi sama sa mga haligi didto sa hawanan sa gawas. Busa ang mga lawak sa itaas nga andana mas gagmay ug wanang kaysa andana nga dapit sa ubos ug sa tunga-tunga. Atbang sa mga lawak atubang sa hawanan sa gawas may bungbong nga uyon sa mga lawak ug kini nga 25 ka metros. Ang laray sa mga lawak atubang sa hawanan sa gawas may gitas-on nga 25 ka metros samtang ang atbang sa templo may gitas-on nga 50 ka metros. Ubos niining maong mga lawak may agianan dapit sa silakan gikan sa hawanan sa gawas. Dinhin ini magsukad ang bungbong sa gawas. Dapit usab sa habagatan sa templo may balay nga sama sa nahimutang sa amihanan o kini dili layo sa balay nga nahimutang sa kasadpan. Sa atubangan sa mga lawak may agianan sama sa agianan didto sa amihanan ug managsama kinig sukod pulma ug mga ganghaan. Ubos sa mga lawak dapit sa habagatan may pultahan dapit sa sidlakan diin mosulod ang tawo ngadto sa agianan ug atbang niini may bungbong. Unya giingnan ako sa tawo. Ang mga lawak dapit sa amihanan ug sa habagatan atbang sa hawanan maoy mga balaang lawak diin ang labing balaan nga mga halad adto kan-a sa mga pari nga mosulod ngadto sa balaang presensya sa Ginoo. Adto nila didto ibutang ang labing balaang nga halad, ang halad nga uhay ug ang halad alang sa sala. Kung mosulod ang mga pari ngadto sa balang dapit, dili sila mugula ngadto sa hawanan sa gawas, kun dili nila ibilin dinhi ang mga bisti nga gigamit nila sa ilang paghalad kay kini balaan man. Magsulob sila laing bisti sa paggawas nila ngadto sa dapit nga alang sa mga tawo. Sa dihang natapos na sa tao pagsukod ang sulod sa templo, gidala niya ako agi sa ganghaan nga nagatubang sa silakan o gisukod niya ang dapit nga nahimutangan sa templo. Gisukod niya ang kiliran dapit sa silakan, ginamit ang sukdanan nga lipak o kini may gilapdon nga 250 ka metros. Unya miliko siya o gisukod niya ang dapit sa amihanan o kini may gilapdon usab nga 250 ka metros. Gisukod usab niya ang dapit sa bagatan o kini may gilapdon usab nga 250 ka metros. Gisukod usab niya ang dapit sa kasadpan og kini 250 ka metros. Ang upat ka kilid gilibutan og paril ug ang matag kilid 250 ka metros ang sukod. Mao kini ang paril nga nag-ulang sa dapit nga balaan ug sa dapit nga dili balaan.